Hello guys. Ada tayo amigo guys natas balilihan. Taga Cebu ni siya. Muna siya challenge TikTok. TikTok dong, singani dong. Challenge lato. Tanaw na to guys ha. Lagi. 1. Time out guys. Time out. Pasakay na ya. Sige lang. Pasakay na to ya guys. Di siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daghang kisik pasakay guys. Di nga iklaro ba? Kaya na may mga inanay po guys, umayo kayo, di siya magpasakop. Muna nga iya, pasakay rin niya. Trial kanunay ba? Di na lang ito ipan guys. Masakay ka niya siya, umayo kayo ni. Hindaw ko na siya sa Mandawi guys. Di as magikay. Hindaw po niya siya dito guys sa Wano Ward. Dayon. Dito sa Lawaan po. Lawaan Uno. Dito Cebu City sa Lawaan Uno. Hindaog ni siya guys. Nya karon naa ni sila ron sa Bohol guys kay iapil sa pista diri guys. Namista sila sa balilihan. Tara ko kanina guys tara. Niabot siya og 9 seconds. Pero dito sa Cebu kuno guys ug nalay pusta-pusta. Maabot kuno ni siya 30. Tasa no. Diri wa man pasakay ra gyapon to iya ganina iabot rag 9. Ara guys, tribal ato amigo guys Mauwa man ko gud. Nawaw ko na siya no. Nang saka? Mo to. Nawaw ko na siya. Di pa ka bagag naong. Pinapagod si ko, di ko mauwa dugay kayo. Dugay kayo. Sige, basta kay maoro to ha.